May adlaw mga kakulkog, padung ta sa Danao kay para motilaw ta sa ilang mga klase-klaseng street food dito dapit sa ilang simbahan ba dalam? O dapit sa simbahan. Kuyog yapon ako si Chef Dafa. What's up? Siya mo review, siya mo mukbang sa mga klase-klaseng street food dito. So Kan ni, mga paborito lang ko, tambok. Mga kulkog. Natakaroon sa mga kulkog, natakaroon sa kuan. Danao street food. Magkuana, mag-taste test na. Gusto mo, libong? Ano? Napo mo. Shout out, Bongs. Shout out. Say hi to the vlog. Anak ko. Ba't mo ang inisan nila? Very nice. Papa. Asal lu ada? Ada slow. Wala ko sa kala. Oh, pagkuha na mayroon. Kuha rami. Mamalit sa may Pila ba ni? Pas. Pinta. Tara, mga kulkog, dilawan na ni. Mga kulkog, ilang sumay, na tambok, awa. Guyo-guyo mo. Awa mo, kulkog. Tambok lamig. Ato ay dalawa ron. Ando dun sa ramp mo oras sa dre ba? Sa Chumincha. Ah, di. Pagawa sa Miss Guardia. Sa Chumincha. Cheese na. Cheese na. Ay, dami mo. Wow. Tas ka dong ba? Ang ito dudong ng gabi iraps. Tugo ko eh. Dodong. Pipino nga ko. Unom ka buhok ko sing. Sa karot pa kita labot ko. So. Ato na ting bukautan na mga kulkog. Tara. Tingulay ko tat. Salamat. Small lang, small. Nahuwad mga kulkog. Ay, yung water, ano ba? Napo kahisa mo sing nga. Yung mga calamaris. Oh. Wala ban. Sing. Magkuha na ta? Oh, wala. Ano? Dai bas. Tara. Pila ka isaw? 15. 15. Oy, puso. Napo ko puso. Po. Yes, pila. 245.
Yan. Kadagan na ginabot. Oo, ginabot ba? Sarap. Manggod to mga kulkog nata karon sa Danao street food. Ato ni dalawa nilang mga pagkaon dira ilami ba? Kapasar ba? Unsa man naman pagkaon eh? Kani. Ato ni dalawa karon ang siumay nila nga nay tambok. Kuya kayo. Kuya kayo. Dalawa ta mga kulkog. Ali. Ayun, naka-dirty na, Marcos. Ay. Dami mga kulkog. Halang. Takusang. Blue lemonade. Okay. Lawan na quick nila. Sa Danau. O quick bagay po ni. Atong combo ano kulkog. Nay pipino gusto. Tang. Kulkog eh. Perfect bite. Ngay. Nay, Lami. lami. Quick. Lami yang sus mga kulkog niya. Lagi siya mga sagol laghan. Laka na. Sabi ng Pa. manok. Kadua. Ang luto, may ginabot. Sulod na sa. May ginabot daw. Kaon sa ba? Kulkog dodong. Kulkog. Bite lang, what? Sarap mga kulkog eh. Calamari sa Danau mga kulkog. Pila na calamaris? Kag 20 usa. Ang usa ka steak. Okay. Di ko makawag sili mga kulkog pero for the vlog kan mo naman. Yun, suso ko. Siguro ito. Napait pa ni mga. Complete ba ito? May. Lami. Sakto pagkaluto, dili gahi. Yang texture lami kayo. Huwag ka na ginabot. Lami po din ang butter. O, tara. Lindi. Di na ako mag-ginambot. Kadua pa. Ay. Pamakol ko eh. Kaya ka ano, isaw. Isaw sa Danau, i-deep fry. Oh, calamaris isa. Makul ko. Paiti. Wala itik, limpyo kayo. Plastic. Buwa ga itong itim. Limpyo kayo mga kulkog. Na, hi friend. Perfect bite. Namoy ta ay may nang kwagit na eh. Wow, Uy, tungo. nare. Ari ay gusto ni mo? Yeah, ako. Di friend ba na ninyo, friend? Anak sinuwang. Oops, careful. Wala. Ano ka na ini? Play na mo ni Inday. Nagpusama ka din ah. Wala ba na sungog raman ka? Kulkog. Pinabot sa Danau. Naon ta? Friend ba na ninyo duha? Ay. Kailugan. Korek ko awanan. Normal oh. Play. Oh, Usili. Mabot sa dito, dong. Salo bu. Surrender na. Barbecue ako kulkog.
Juicy kayo. Tara. Eh. Tambok. Kan nih, mana paborito lang ko. Tambok. Masasamagdag ko eh, friend. Fat is flavor. Sabi mo ka po. Lawan to lang isaw, mga kakulkog na naiiti. Daghang kayo. Kawagit iba. Gamay na eh. Madaran mo rin tambok. Oh, isa ba? So mao to mga kulkog, busog na ta. Kung ganahan mo mga on og mga klase-klaseng street food, nara diri sa ilang plaza sa Danao. Lami lang ang pagkaon, nagdagang kapilian. Sige mga kulkog, salamat.